sa atong lalawigan sa Davao del Sur, sa atong mga gisaligan nga mga lideres nga mo'y magdumala ka natong tanan, kita ang labing mas labing hinungdan o rason kung anong nang lingkod na sila dinha. Kani atong mga lideres. Tinuod na, no? So kung dagko man na silang sweldo dinha, may kwarta na sila kay dako masag sweldo. Di na questionable na kung dako silang sweldo dinha sa ilang gilingkuran, sa ilang gitrabahoan, as long as gitrabaho nilang ilang trabaho. Ang pagpanerbisyo nga patas, ang pagpanerbisyo nga way pili, ang pagpanerbisyo nga haom sa katawhan sa Davao del Sur. Dawat man sang sweldo, trabahoan nila na. Tanan. Unya nganong nandaog ni? Tungod sa mga tao. Tungod kay nisalig ta nga kaning mga kaalyado, maoni sila ang mas makatabang ni Governor Dodo Cagas. Ang mga taga Davao del Sur nagtuo sa kapasidad sa usa ka Dodo Cagas, nya usa ka legend, matawag na nato nig legend, usa ka karaan, usa ka matan, usa ka kanang dunay extraordinary sa pagpanerbisyo tungod sa kadugay na ba, kumbaga ang level pang senador ba, na senador nga is Bungo, na senador man is Bato de la Rosa. Nya kung ang politikal ay isgutan, peting manghura raan na nila. So ang mga tao sa Davao del Sur, kada eleksyon, para dili maglisod si Gobernador Dodo Cagas kung unsay iyahang plano dinhi sa Davao del Sur, kay lagi ang mga tao puno sa pagsalig ug pagtuo sa liderato ug sa kasing-kasing ni Gobernador Dodo Cagas. Butangan nato nig kanang iyahang kaalyado para di siya maglisod. Butangan nato nig mga board member kadi maglisod si Gobernador Dodo Cagas, si Vice Governor Mark, sa mga plano nila pangkalambuan. Di ni daog gid noon tong mga kaalyado kay mao man na para di maglisod sigo, butangan na to. Kay og dili magud kaalyado ang kuan, mga sa legislative body, ang tendency ana, kung doon ay gusto si Governor Cagas nga para sa katawhan, pwede nila nang barahon. Pwede nila nang supakon. Pwede nila nang di tumanon. Pwede nila dili aprubahan. Okay? Pero kung ato gani, mga kaalyado, pag gusto ng Governor Cagas, mo ning proyekto na to, mo ni atong mga programa, haom para sa katawhan, walay pili og diretso-diretso. Pag ato gani na nga mga kaalyado, mga allies na to na, tuloy-tuloy gina siya. Mao po na itong ginabalik-balik kada kampanya. Di lamang kay dumadi ang ato ang gipahibalo, di man kay dumadi ang itong ginapromote, unsa ilang mga plano, unsa ilang mga plataporma, unsa ilang mga advokasya, ligasiya. Lakip na usab ang mga board members nga mga kaalyado. Atong eleksyon, pipila kanila di lang kapansin. Okay, wa man na sila pag-alam na to. Okay lang. Pero tungod lagi kay order ni Governor Dodo Cagas, i-appeal na ninyo kanang mga board members nga ato kay makatabang na sa probinsya kung atong kaalyado. Sige, appeal, mention mga pangalan, mao ni mga tawhana, mao ni kuno ang ilang mga plataporma. Mutabang ni Governor Dodo. Oh. Mao na, di ba? Sige, balik-balik. Mao ni mga pangalan na, mao ni mga board membera. Onya, paghuman sa eleksyon, mga suking tigpaminaw, ambot, di malas ba ning ilang pagkadaog? Sama siya giingon ni kagawad Big Bro Hingko kaganina, di lang sa niya hinganlan. Pero doon na gyud din ha, usa, duha. Gusto mo makaila, kinsa na. Pero akong klarohon din sa akong programa, dili tanan. Doon na gihapoy board member nga may isang salita. Nga gituman ang ilang gisulti,
nga nagkanayon mutabang sila para sa kaayuhan sa Davao del Sur, dili magsupak-supak, walay kaugalingon o personal na interes, pero donay board members karon. Board members with S. Karon pag yun maka-interes by nga nagpait ang Davao del Sur tungod sa COVID-19. Karon pag yun mo demand. Ay, nako. Paita, no? Ayaw gyud in taon mga suking tigpaminaw. Ang bira ko ng cellphone palihog, Dodge. Dapat yun po tang masayod. Dapat po mahimong aware ang publiko. Kay kita ra ba may pinakadakong papel anino? Kita ra ba hinungdan kung anong nana sila dinha? So dapat usab, kumustahon nato, dapat i-update nato ang mga tao, ang mga opisyal nga kita ang hinungdan kung anong gipalingkod nato na sila dinha. Kita ang nag-prepare sila mga bangko. So dapat kumustahon, dapat i-update nato, kumusta naman sila? Unsa na may ilang gihimo? Doon na ba'y mga board members nga mitabang, mihatag, panahon lang sa eleksyon? So obvious kayo nga pamulitika lang ng ilang paghatag, atik-atik o dili tinuod. Muhatag kay para idigdaog, siyempre idigswildo lang daan, bawi na. Wa pa'y labot sa mga personal na mga interes o sa mga demand para lang makapanapi ang mga buang. Remember, that's the people's money. Dili na ilahang kwarta. Atuan ang kwarta. Dapat trabahuan nila na. Dapat para sa interes sa katawhan. Dili silang kaugalingon. Kahiyahay, good no? Hayahay na hilas pa. My God. Murag yun, ilang kwarta. Diba? Kwartas katawhan na apud-apura na pinagis programa o proyekto nga makatarunganon. Apura ninyo na. Kumustahon na to? Nanghatag lang ba mong eleksyon? Karon ang mga tao nagkinahanglan tungod sa COVID crisis. Tungod nini virus, wala tay gawas-gawas, failure ang atong income, wala tay trabaho. Nagkinahanglan sa iyong ipanghatag atong eleksyon. Asa man? So tinuod yun ay nga mayroon mong eleksyon. Pag mandaog, wa na. Lawom na kay bulsa. Ano man? Doon na may mga pang-invest. Dagko na kay pang-invest. Mahalong nga sakyanan, mga galante kay nga mga balay, mga negosyo, mao naman na. Mao na ilang ipang-invest nga nandaog na. Kay may na lang inig manghawa, may na lang mga parot, may nagmahuman sila na termino o ilahang karera sa pagkapolitiko, may agi o may makita na sa silang kanabuhi. Asa naman ang pagtabang sa katawhan, ana? Asa naman ang iyong mga gipamulong? Nga mutabang mo kang Gobernador Cagas para sa katawhan sa Davao del Sur? O sa gihimo ninyo? Nagpanday mo laing tulay. Para mo simang mong agianan. Nidako ng ulo ninyo. Kisa na. Mailan man ninyo na. Igilang kay makita man ninyo na, no? Ani ang kuan ha, para nga di na kay nato ihungit. Para napud mo inyong kaugalingon nga observation, pagbansay-bansay. Diba hindi ay lahi po yung nakita ninyo, lahi po yung inyong pagsabot, ano inyong himuon. Si board member Arvin Malaza, nag-live na sila sa session or sa unsa ba din ha sa SP. Nindot kay na. Usa na sa pinaka nindot kung anong naas board member Blanco diha kay makita sa katawhan live kung kinsa tong kamao, kung kinsa tong waynahot, kinsa tong nuhaw, kinsa tong yango-yango lang, kinsa tong bisigilag duko-duko, o kinsa tong pataka lang pagarpar. Wa katunong. Makita ninyo diha
Di na lang ta mo komentaryo. Kisa tong murag padulungay ng musimang. Kisa tong padulungay ng manungay. Kung kisa po tong nanungay na. O kisa tong ipal. Daghan na makita. Kung kisa tong kanang patsup lang. O kinsa gid po tong tinud-anay nga concern sa katawhan. Makita ninyo sa live. Mao nay nakanindot ya kamoy mo bansay-bansay din ang naa. O kinsa tong dunay may isang salita. Tanawa ninyo para ma-update ta. Kumusta day nang akong gisidan? Kumusta ang iyahang si tawag ani? Mga panaad. Nya mo suporta. Mi aliado kang Gobernador Cagas, mibutan may tungod kay mo aliado mo ni Gobernador Cagas makatabang mong gob. Wa mi ni butang sa inyo ha kung para sa inyong kugulingon lang. Ha? Ayaw ninyo gamit-gamita lang si Gobernador Cagas para mandaog mo, nya kumayo sungayon. Kadakong ulo na ninyo. Lumaki ng ulo mo! Napakahilas naman nung... Karon mo mudiman niya nagkinahanglan ang tao sa tabang sa gobyerno, mudiman mo, Ginoo ko. Mga karunda, ayaw gid mong sugot ang mga tawhana, oy. Eleksyon pa lang lagi ron, sus kalami. Hinganlaan yun ta mo. Ano man day? Morning Mike, kailan ang kuha na Mike? Isa sa pag... Grabiha po na ni Brighta po na ni mga... ni ginahan ako ba kay updated. Nagasubaybay yun o? Usasap! Hoy! Nga nga niliko og laing dalan usa ka board member. Howd naman kuno high good anak man na. Nagtuog siya'y nakapadaog siyang kaugalingon ba? Una-hunaan ninyo kamo mga board members. Pwede Dios buenos yun sa may mga isang salita. Una-hunaan ninyo. Ako personally nibutar ko ninyo din ha tungod kay aliado mo ni Gobernador Cagas ug makatabang mo sa Davao del Sur. Kung di lang ka kaaliado, di lang mo kaaliado, ngano linginan, ngano sidan man ta ka? Og daghan pod kanamo nga sama sa akong rason. Isa kog ka? O sa gayo mga abilidad? Halos di magi kamutingog. Ay, wa kung kuanda ni. Kana si dila sa nako inganlan na sige la i-text lang ninyo pero dila sa kada ko inganlan pasensya na mo. Kana si pangwarta ang gobyerno. Sige lagdagan way gihimo. Kamo mga kabos nga mga lumulupyo sama nako diri sa Davao del Sur. Enene. Kabalo mo pilay sweldo ang mga panuhaka. Pwede dos bino sa mga tarong, sa mga nagtrabaho, sinsiro silang trabaho sa pagpangalagad. Kanang mga dawlems diha, mabito gaya akong gingon, tanawa lang ninyo sa live, kaya nag-live man si board member Arvin. Tanawa ninyo din ha, makita ninyo ng kinsa yutong way gamit, kinsa tong walay idea nga tarong ba? Kinsa tong mo suggest nga kanang makaingon kag kana mo inindot o kana magsigilag tando-tando kana bitaw sila dagko kay nagsweldo kuwa ko masayop 120 ba ang bulan di pa na mao may mga JO pa na sila libre pa na sila gasolina may mga sakyanan gobyerno tanan ing ana kahayahay kong mudaog kung mahimo kang board member. May mga sulugoon ka pa.
job order, di na ka magasto, di na makuhaan ang imong sweldo. Gawas pa na, daghan pa. Kung ikaw usa ka board member ka nga wala ka ana, ay layo lay pila ka tuig, oy nanang kay agi. Pero okay man lang na siya kung tinuod ka nga nagtrabaho sa imuhang girepresentaan na distrito. Kung naa kay agi, kung naa kay nahimo, kung naay nakita ang katawhan sa imuhang gitrabahoan. Pero og wala, makita ninyo sa sesyon, kaya ngung ka nga, mo na trabaho ni mo. Iagi lang ni mo pakatawa. Mike, ang first letter sa pangalan board member na siya. Unsa? Mike, si Sandro Torreon na. O si Sandro Torreon? Di na board member. Mo damay-damay yun po. Good morning, Mike. Nga gwapuhon. Oy! Isave ang number ani Dodge kay maura ni pinakaganahan ako nga. Morning, Mike, nga gwapuhon. Balikon yun ba? Dili ba di ay... Ha? Dili ba nang dunay sweet? Usa. Kamo ba? Hapit pa hinoon ako na duso. Hapit ako mabasa ang clue. May kaila ko ana. Usa lang ang clue, makabalo na ka. Dili na gwapo. Oy! Kamo ba ang atong isgutan ay issue? Nya doon natay katungod, pamersonal naman ang inyo. Pero kung ako ay pangutano, di ko gusto nga mahimong mamersonal. Personal naman ko ng kanang mga kabatignaong. Personal man, sumilabot sa kwartas katawhan na. Diba? Matay labot, ana. Daw, gwapo, dili gwapo. Usa lang ko, di may tsura. Ay nako, ni mga tawanan ni. Pipila na ka mga katuigan. Nakita na ko sinsirong pagkalaga ni Governor Dodo Cagas. Dapat yun kay ang dumadi isa ka produkto para sa Davao del Sur. Ambot lang kahaw kung siya mahitaboan na ni board og ni. Grabihan naman. Wala mga kwarundods, mga texter na torundods ba? Updated, advance mag-isip. Ha? Advance mag-isip. Yabi ni mga tawahanan eh. Sir Mike, isikret sa ako Unsa daw sikrito? Sikrito gani. As of now, di lang sa isulti Dodge. Ang pangalan, di sa na to i-reveal. Di lang sa... Si Dodge ang ingon ha. Isa ko sa pinaka-supporter, die-hard supporter ko ni Governor Dodo Cagas, Madam Discarte Dicasion o ni Mark Cagas. Mo na ang 3 big heart of Davao del Sur. Gikan ni 576. Masuko na po sila ana. Suko na po sila ani kung mauna. Ha? Tama gid na imong giingon Mike nga gwapuhon. Mura og si Coco Martin og porma labi na gyud og linaktan nindot kayo. Kisa man? Ako? Ay yaga naman inyo. Ako may gitripan na ni mga tawhana. Good morning Mike, tinuod yun bitaw nga gwapo ka. Speechless gani ko pag anha diha. Di ko katuo. Nga bata pa banday kay ka. Abi na kog tiguang na, kay ang imong tigog tiguang na manggod hihihi. Ingat Sir Mike and to all Cagas family. Isay bragod ni biganahan masud.
Good morning, Mike. Kinsa na nga board member. Halos good sila tanan supporter sa Dumadi. Daghan minaminaw diri karon. Please take sa kuha. Gusto nyo ka makabalo kinsa? Halos lagi tanan ni suporta ka Gobernador Dodo Cagas. Pero karon unsay nakaon? Ha? Unsay nakaon nya na usab mang kolor sa buang? Mapansin ninyo na during session or meeting bisag unsa kanang mo kuan ba mo oppose gyud ba daghan na kay duda, daghan na kay pangutana, kamoy panggawas oy, kamoy distribute. Ha? Kamu pila ray pag-aproba mo ng inyong kwarta. Sila daw nag-aproba. O tinuod na. Pero igo ra mo aproba, lingkod-lingkod ra mo diha, pabugnaw ra mo diha. Kung daghan mo question, daghan mo duda, panguban mo og distribute. Ha? Para bation ninyo kung say, bation na mo kung kami mag-distribute. Kontrola ko na yun ng mga tao. Walay physical distancing. Why face mask daw? Kamo mo'y distribute. Para mabati ninyo kung sayon ba nang gihimo mong Gigilano. Ha? Sayon ba nang gihimo sa mga ubag distribute? Ikaw na sa aproba. Pabugnaw di sa opisina, session hall, muro na. Nya daghang kay mga pangutana, daghang kay mga question, murag dudahan pang distribution. Lagot na minaw eh. Ha? Makalabad o kalabira yun. Hay nako. Feeling nako Sir Mike giango-ango na siya. Mura, ha? Sakto yun na yung termino. Si una-una, unsao pag-describe, mao yun ni. Mura giango-ango. May pas Madam Didi Cagas kay Luis gatag og gulay. Pero iya mga hop hop hop. Permi lang ga stay at home. Wa man taon na sila kuan oy. No, ko mugasto ba na sila para mamalit og gulay. Wa man ko nagsulti nga sunon lang si Ma'am Didi Cagas ha, pero bisag gamay lang good. Pero wa punta nagkuan nga himula na gud na nila. Ilaham ng kwarta, ilaman ng katungod, ilaman ng sweldo. Basta akong gisulti, dagko man sa sweldo diha. May mga sakyanan pa, libre pa krudo, may mga job order pa. Kung makatabang mo sa katawhan, tabang. Kung dili, bahala mo. Wa milabot namin inyuham na, imna mo. Basta trabahuan ninyo ng inyong mga nadawat, mga benepisyo diha. Ha? Stay at home na sila, oy. Safe kay, oy. Ha? Onya, ang dumadi pa'y dautan. Maupay banatag isyo. Ha? Maupay himuon hinuog, way na himo, way natabang, namulitika. Sila mo to'y nag-stay at home, sila na hinuoy safe, sila na hinuoy isyo, kay sila to'y gihimo. Kay pag nakay mahimo, dagha malipay, masuko po tong uban. Kay sila mo'y permi gidaig, sila wala. O saan mapagdaig sa inyo nga nag-stay at home man lang mo? Nagpadako mo siyang lagay. Oo, ko ninyo eh. Dapat manggawas na sila, dili mag-stay at home. Mong gani, kaya sila may mga frontliner man na sila. Nabuang na siguro na og inihap sa iyang kwarta, sir. Ha? Mo makabuang din na day? Gisaway pa nila si Gobernador Dodo nga nag-ango-ango daw, wanggits na daw. Mo gani na sila mga inawayon kay mga buang. Good morning, Mike. Kabalo ko kisa na nga board member.
Kana siya si hala oy. Duha man gyud ka buok ang iyang gimension. Mike, ang gusto manggod sa mga board member, tagaan po silang bugas. Kay manghatag po na sila para mailhan po daw na sila. Unta, muuban na lang na silang panghatag kada barangay. O. Kung gusto yun mo magpaipal, kuyog mo para makabalo mo kung unsa o di lalim ang mag-distribute sa Tibok Davao del Sur. Tibuok Davao del Sur. Ha? Uban. Kana kung kagwanta ka. Kana si up. Parihara na sila ni up. Mike, maunay mga tao nga hakog og dautan kaayo gunahuna sa isig ka tao. Sir Mike nga gwapuhon. Butangan man yun mo nag-apelido na kungan. Kisa nga board member Mike, pakitext daw sa kuha, kisa na nga board. Di ba saludo na silang gob ming baliktad? Si kinsa nga board member Mike, pakireply daw behind kay ko. Lantawa lagi ninyo kada sesyon. Naka-live man na. Mike, gusto yun may makabalo. Please i-text sa ako ang pangalan. Salamat. Ilang, abot na ta din ha. Mo serbisyo na lang god unta na sila, di kay masipang hilabot, ilahaman ng katungdanan. Exactly. Ha? Tama yun na imuha kagawad Jojo Byron. Ang mga bukador ni Yorme o board kay matagabi nagpagbuhagay gidaot si Gob Dodo og Vice og Madam. Unsa? Ang mga bukador daw ni Yorme og di board kay matagabi nagapabuhagay gidaot si Gob, si Vice og si Madam Dide. Gidaot na gyud og taman sa ginhawa. Okay, gusto na ko kung ano ni nga text ni 576. Tawagin ra gud nga number, dudes. Kini man kung ingon ani, di ko gusto nga kuan lang ta diri, diretso ta atong klaruhon kay wa mo kadungog kinsa ang mga bukador. Una pangutana, kinsa nga Yorme, kinsa nga board member ang imong pasabot nga ang ilang mga bukador matagabi gibanatag taman sa ginhawaan dumadi. Beato ng klaruhon. Nawagin na. Matakadungog. Wa kadungog anak kisa na si pang nangatake kunog taman sa ginhawas dumadi. Umaw na, diha. Palungon lagi dayon. Diba? Ako, mga suking tigpaminaw, digyug ko magdala-dala ng mga sugnod-sugnod. Kung tinuod man lang na, ang imong gisulti mo, gay tawagan, i-confirm na ko sa imo. Text there. Kung tinuod man lang galing na, o kung dili, i-confirm na ko kung tinuod ba o dili. Kaya ubay-ubay ang naminaw sa tuaw nagtanaw. Dapat mahatagan na to silang sakto nga impormasyon kung tinuod ba, nga gipaatake ba nila ang dumadi. Ha? Ito nang klaruho na. Yan karon ato tawagan, gi-off dahil ang cellphone kaya di mo mag-contact. Ay, siya mayroon man na si Gabutiro magpakuntis-kuntis pageant. Pareha na sila ni Dondon Llanos mga ipal. Mike, isulti na mga board member kay balian na to na. Nagyod po siguro tayo katungod mo bali, no? Sa bangko. Kay kita ang nag-reserve anang bangko para nila. Ka mga hayahay ng mga tabaghak. Mudagan ko, gusto na ko suportahan si Gobyerno Dudu Cagas para paspas ang iyang plano, ang iyang serbisyo. Uy, kininindot ni. Igigob ato ning kung ano ng imong mga kalyado gob para tanan imong gusto makaayos sa Davao del Sur kay kami nagtuo man mi sa imuha imong kapasidad sa imuhang kasing-kasing butangan kanamo og board member nga dili labad
Sus Mariosep! Ay, ay, agay, agay, agay. Ang board member nga di labad, haska man ang labara. Mudiman man hinoon, may kabuang no. May kitix pod bingklat kay nagsigig birada sa imo. Ha? Ganahan siguro na siya ni mga batanon pa. Ay, ay, agay, agay, agay. Wala gyud mi kay balo kinsa nga board member. Sige Mike, salamat. Dumadi loyal gyud mi. Okay, sige. Morning Mike, manindog akong balhibo sa imong balita karon bahay ni Governor Dodo Cagas. Okay. Lanog-lanog ka din Sir Mike sa Colorado Outpost. Oy, may botang yun na sa Colorado.